Gipasigarbo og dako ni Gobernador Bambi Imano ato sa iyang State of the Province Address kung sopa adlong Lunes, Enero 10, 2022 ang iyang dagkong nahimo sa sektor sa agrikultura sulod sa iyang siyam katuig nga pagserbisyo isip amahan sa lalawigan. Gipasalamatan niini ang maaktibong liderato ni Mr. Jose Apollo pakamalan sa buhatan sa Provincial Agriculture Office, CONPAGRO. Malipayon kini sa pag-ingon nga sulod sa siyam nga panerbisyo nakatabang kini sa 30,000 ka mga mag-uuma ug nakahatag kini og 17,000 ektarya ug nakapatukod sa pag-uswag sa ulong tea plantations. Lakip sab gipasalamatan ni Gobernador Bambi Imano ang Department of Agriculture ug PhilMec. Lakip sa iyang gipasigarbo ang proyekto bahin sa liquid nitrogen generating plant nga natukod aron mas mopalumbo pa gyud ang industriya sa pagbuhat sa quarantine station sa Magsaysay aron maprotektahan ang panginabuhian sa mga katawhan ug gipaningkamutan sab niini nga mapugna ng African Swine Fever kon ASF sa probinsya ug gihatagan sa pagtagad ang mga apektado nga may kantidad og 40 million pesos ka mga damage sa mga mag-uuma. Dako sad ang pagpasalamat niini sa Department of Agriculture RFO Region 10 Dr. Benjamin Resma sa paspas nga pagrespondi og nakamobilize kini og 23 milyones sa Department of Agriculture og 3.5 milyones sa probinsya sa Misamis Oriental nga makapangitag laing alternatibo pangkinabuhian sama sa itikan sa kalambuan ug kini mikabat na sa kantidad nga 23 milyones alang sa mga mag-uuma ubos sa pilar sa agrikultura. Lakip sad sa gibatbat niini ang pagpalambo sa cacao industry kundiin ang pagpalambo sa mga ingredients sa tsokolate nga pwedeng matanom ug makita lang dinhi sa Pilipinas. Ug kini naghatag sad og inspirasyon sa katawhan nga ato gayud hatagan og dakong importansya ang atong kaugalingong mga produkto o materyales ug ipaila pa kini dili lang sa lokal apan sad sa tibuok kalibutan. African swine fever came to the province of Misamis Oriental. 22 towns, 2 cities affected. In fact, almost 4 million damage to backyard farmers. Affected mostly were backyard farmers. But thank you, Department of Agriculture, RFO 10, Dr. Benji Resma for the swift response. We were able to mobilize 23 million from the Department of Agriculture and 3.5 million from the province of Misamis Oriental for indemnification to allow them to start again and gave them alternative livelihood like itikan sa kalambuan. Today, the income has reached 23 million pesos to all our farmers. Ang seryoso nga paghatag ug pagtagad niini sa sektor sa agrikultura nakahatag og paglaom sa daghang mga mag-uuma nga molambo pa og makabarog na sa umabot bisan pa man matapos na ang termino ni Gobernador Bambi Imano. Kauban si Mark Anthony pareha sa kamera, ako si Lambo Geneva Bandong alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno. Padayon Pilipino.